na kay kung tulog. Nagdugo ang akong kasing-kasing karon. Tugod sa gibuhat sa kong boiler nga si Oyo. Itago na ako sa pangalang Anime. Anime, kay kamayhana ka. Dili anime, anime. Nagpuyo, tul sa tulay, ulaw sa tani. Dini sa may Carmen, Davao del Norte. 31 years old. Dalaga lang gihapon. Pagungkong. Long-legged. Materiales fuertes. Kung kumaktumbling. Dili na ko kagumkum. Og sa sitsaron pa ko. Kupas na. Puros lang kapakyasan ang akong mga nauyab. Hagto na ila-ila na ko si Oyo. Nag-ila na yun sa ospital. Katong nagpa-check up po siya. Hangtod na kabaton may relasyon. Mau ba? Nalipay ko ay tulugin dahil kay sa akong panuigon karon. Nahalin na jud ko. Nakaingkog. Yehey! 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 To make the long story short, ang maong kalipay. Short time lang di ay. Dinhi na nagsugod. Ang kapdo, takong kinaboy! Achichi! Kamukhaong kadiyaban, maragag bungi ba, mga pasad-pasad ng imong mumudi ha. Sugan ako eh. Ano maning ko ano, kaning soft drinks. Sa mga maragag iro mo ko ano eh, dilaan naman na ni mong soft drinks. Ikaw gigam ba? Wait, gang, pamilaw bang? Ano kayo sulti niyo? Iyan ko sa Facebook bang? Facebook? Lagot kayo, di ko ganang kaya kailan ako mga ka-chatmate. Ayun eh, nakoy mga ka-chat ng mga DJ, nakoy mga ka-chat ng mga salesman, mga businessman ko ganahan kay puro storya ko. Gusto na ko nga ikaw, kung ka-chat live, manang mag-text-text ko da, di ba? Ay, Facebook? Wala ko Facebook. Ay, kakuwaldan kay nako. Taga-laptop niya. Wala ka taga-Facebook, ha? Ikaw ba? Ayun lang bitaw buhati bitaw kay mga bitaw wala ko nagbuhat o Facebook. Di ko ganahan ano eh. Ma-invade ang akong privacy. Di ko ganahan. Ano man, babe? Ay, ko pang inanag, Ay no? tama na yung mangyo rin ko gang. Saan Ay sa bagay. Ayun lang ibutang-butang akong pangalan sa Facebook ni mo ha. Mano? Butang ka in a relationship lang. Ay nabutang in a relationship with Oyo. Ha? Nang di magamusukot, ana nga. Di pa ka na ipangambog ka na. Kuya, gudta. Sabang ka. Di man gud. Kuya, gudta ka. Kung sa laila, di mo kang. Sabang ka, uy. Bantog rin na yung ano ni siya. Gang, ako alam di ko gusto nga. Ay, Kang. Ang privacy sa atong relasyon. Gusto ka nga matugaw tang duha? Ha? Kang, Gusto ka Facebook nga ka na na. sila- Anong mukhaon man ta sa Facebook, patulog rin ang duha. Kaugod ka na unsam. Patagaw ni mo, Gang, uy. Kigulo rin. Sumbagan ko gini ba yan? Bagay, kigulo. Gisapot ako. Nga, basta, ayaw ibutang-butang akong pangalan sa Facebook. Gang, uyab man ta ka, Gang.
Limon ba dahil kong dili? Ay, pag ginahig ulo ba? Anong gang, ay, Sa puton ko ni mo, gusto ka sa puton ko? Ah, dili. ano man rin, dali kay bisig na yung mga bisita, mga buta. Sa'yo, sita lang kung abot. Pa-exclusive ba ng restaurant ron? Kung lain kay kagang ba? Unang ka ng laptop ron ba? Maglagot yun ko ba? Sa mga patuo ka o maglagot ko ni mo? Pili lang. Saan di ba yun? Sige na ba? Uy, na ba? Yeah, sige mo. Pasin ako kay nato naman tayo dari sa inyo. Anya, inani lang, ihatod lang ko ni mo. Way painit di, ha? Baka nabusog ka itong gika. Ayaw ko na ba? Ayaw ko na ba? Oh, nagimaw ang iyang garter sa bra. Gusto naman na yung bra nga talumtong mong kayo. Excuse me. Puro ka dats na, gagmay lang kayong lingit. Sige na, uli na ko kay... Lawam na kayong kabuntagon. Alas 4 na sa kadlaon. Sa paisulti sa mga silingan diri. Uy, labot, alam mga tilingan di, ha? Pero itong alas 4 sa lao di, ay. Ay, salamat na itong loko ni mong ipadala. Lamiya itong loko na. Ay, diri. Bahalag allergic ko. Kaon gina ko ito ba? Sino man ito na ko? Ay, sa diri ba? Ikaw ba? Manang ikaw? Ay, sa mga... Gusto kita kang kaulok ko na. Ingon kang high blood ka. Bawal binas high blood. Pero ikaw, Ay, Masaman mo, ago ko ron. anami, ayaw, anami. Kasi kago ba ka silingan? Anami. Ay, kung na abang. Masama jug ka. Sabi mo gusto. Ha? Ba't gingi sa tabasin ng mga hadlok mabudlin? Pabukbok mo na gina. Ayaw lagi. Gang, sige na muli na ko. Ayaw ka. Masaman, amo. Initi kong kutok-kutok mang. Kasi nakalimot ka nga tayo kung nuclear ko. Ay, kung na abang. Saman, ha? Sa dista mo na kayo ko lang. Ganahan ka ng inani. Ganahan ko sa dista. Gusto ka na, ha? Grabe, mura mo kag UFC. Gusto ka na, ha? Mura kag UFC. Gusto ka mo, baktamlin ko to. Bananas and pajamas ketchup. Ayaw mo, baktamlin ko to ko nila, ha? Ko na nila. Nasa ko lang ako nila. Ay, kapoy nang kukampra ko yun. Buhatan na nakubuhan. Facebook Skits ulit kubuhan na ba? Hindi buhat na lang. Ay! I-search na ako, Bing. Awan, type lang ng keyboard na nila. Uyo. Saan yung spelling sa uyo? Uyo, yuho. Oh! Iwan kayo sa Facebook, nakakalagi. Uy, oh. In relationship. Oh. Kaklaro, ako ni. Magpa-add ko. Di ba ni-add pa eh? Divide man eh. Mag-message ko kay magpa-add ko. I-add na ko. Now na. Muama, chut-chut. Mag-Facebook masad ko, be. Mana naman ko kamprag. Magyapong ko sa aning-ani. Naglagot na dyan ko, ani. Pero di ako pugan akong kalagot. Ako, basing, ilag out ako, di ba balik ko lang.
ignore naman ko sa aning-aning. Pantay lang juga, pantay lang juga. Ayaw ka ba kay Facebook? Wala bitaw. O siya wala. Ay, kung kati-atika, ha? Bebe. Kanya kong kuhan, be. Kanya kong cellphone, be. Asalan na. Sabi to ko Facebook lang. Ano di ba ka di bayad, be? Ano di ba ka di bayad? Ayun, Ano ba ka di accept, be? at least in a relationship na siya. Kabalo na ka nga ikaw or akong uyab. Butang ka na naman ang pangalan niya, eh. Butang mo na ako yung pangalan, di ba? Relationship with Uyo, ba? Ayaw lagi, ayaw ibutang. Ayaw ko na. Uyo, ha? Uyo ron. Uyo, dos, tres. Ayaw Ayaw lagi. na. Kung ano mang ka, ano man ako ginatago na ako, ha? Ayaw lagi. Ayaw ko ka na uyo ba? Ayaw ko ka na ba? Ano din mo mga lalaki? Tapos ko'y kaila po, dili pa niya i-ading yang uyab. Kato nagbulag na lang, kato keep bleeding na lang ng yang uyab, nagbulag. Wala yun sila nagkuhan. Wala yun nagikuhan, ha? Gusto ka mag-away na? Dili. I-add ko. Dili na, sige, dili na. Bantay ka, ha? Pero di ba, sige, in a relationship na lang may butang with uyo, ano? Ayaw lagi butangi. Sapot ako ni mo ba? Sige na. Ayaw lagi butangi pangalan ako. Gusto ka mag-away na? Dili. Oo. Uyo lang, may butang, uyo. Ayaw. Ayaw gani. Uyab lang, uyab with uyo. Magbuhat ko accounting. Kaning pictures kong amiga nga si Lucy. Sisingil ko ani sa Facebook. Gising siya. Ako'y utang. Ito nga akong amigo si Alan. Kaning ba gisingil? Kaning picture akong gamiton. Kaning. Dali oy! Accept man dayon! Tanaw na ko, Bi. Sakit ako nakita. No. Dili. Naadi kay Uyab. Maripi ang pangalan. Ha? Idris. Gipulihan ko ni Ani. Katong na di ka di may ad. Maripit na katalo mo pag yun. Bantay lang yung ka. Pato na di ko di mo atawhan na kabantay lang yung kabantay. Happy second month's anniversary? Buwan na sila katuig sa kapag agnaong ni mo. Uy, di na makagwapo, inana ka. Wala ka naman yung kagwapong tawahan na ka. Bantay na yung kanaka. Agay. Makakadaw sa wala ka. Ano ba nagpa mga? Uy, rakban! Ha? Pagkatay mo ko galingon sa makadagan. Ngayon gisag pa ko. Atumbang sa nakong samin. Makita mo na mo kung gwapo ba ka ba? Nabuhat na di mo sa kuwan. Dua ka tuig na ko di mo giilan. Uy, bangkura ta, uy. Siya nga kung ila, dili ikaw. Ha? Ano kung ano? Ano di mo katay itong mga babae? Naano ni kay kulong kadida maturay ko ako ni mo gi-add sa Facebook. Oh! Inuna, di ko mo dinaya na. Sorry kayo. Pag-sobra kayo sa ko kami, hindi ka nga di ko away. Karon mag-away na ta. Sige, sorry kayo. Sorry? Ha? Pero ito din na lang eh. Grabe kay kauyo, di mo nakagwapo ko nung inaanamak. Mulag na kumulag. Salamat na nas tanan ha. Thanks for everything. Salamat niya. Ikaw, meron ka mula ko uglon, meron ka mga ilang buwa. Karon, meron ka salamat. Ato na ko. Bye! Hoy, bayaran ko na kung utang, hoy! Ayaw! Ayaw!
Yes, na po ko ay nuluginday. Pantugad di ko iyan sa Facebook, inade siya uyab daan. Unta, baka amgo na umang